So hello everyone, this is Watadasig 0.0. So pagpahinumdum lang ka natong tanan no, nga dili kita angay mahukom sa atong isig katao. Kay magtutuo karon nga kusog kay manghukom sa ilang isig katao. Kung sa ila makita in physical no, kasagaran jud na nilang mahitabo sa mga Kristohanon. Pero kusog maghukom siyang isig katao. Gala igsuon isig no sa Kristohanon no. Dili jud ta angay mahukom nganha kanila bisan pag unsa na kadautan ng tawana tungod kay ngano man hinumduman nato kanunay nga kita pud usab makasala, kita pud usab makahimo og dautan. Mao na nga wala tay angay ihukom sini bisan kinsa tungod kay ikaw ug ako. Hukman pod ang importante pangalagad ug pasalamat ug hinulsol diha sa Ginoo. Samtang naapatay gitawag og karong adlaw kay basin unya ug maabot ang panahon mao ra na hinungdan nga maimperno ta tungod kay gihukman nato atong isig katawo. Ug sa tanan pud karon nga sigig debate sa pulong sa Ginoo pagpahinumdum lang ana kanyong tanan.